Kaon ka takway, para sa imo lang siya maglaway-laway. Makaon ko takway. Para sa ako nga maglaway-laway. Yo! Chocolate. Kaon ka chocolate para hindi ka ilis sa lapit. Ako ay pinagpalit. Hindi ko na kailangan magkaon chocolate para ilis ko sa lapit. Kaya balaan ko sa sarili ko. Ikaw masigit. Ako ay pinagpalit, pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Kaon ka baras para i-crush back ka ni Crush. Maskin ano ko kakaon ka baras? Kay may migo na, si Crush. Kaon ka malunggay para relasyon nyo magdugay. Sige, kaon ka lang sang balunggay. Pero di ka na mag-asa ang relasyon nyo magdugay. Kaon ka sang lube, para ikaw lang ang iya bebe. Di mo na kailangan magkaon sa lobby. Lubihon ta ka. Araw-araw, gabi-gabi. Kaon ka halaman, para ikaw lang ang lumluman. Di ka na kailangan magkaon sa ngalaman. Diretso ta na lang kakupahan. Surbol pa malumlum ka siyam ka bulan. Kaon ka bayabas para siya naman maglagas. Di mo na kailangan magkaon bayabas. Dali di kay markahan tahita mo sang habas. Kaon ka gabi para sa imo siya gabi-gabi. I think I'm losing my mind. Sige, lutuin ko sang gabi. Para matilawan yung manimo nga. Putahe. Think I'm losing my mind. Kaon ka walis para di kay ilis. Oo, makaon ko sang walis. Kalimtan ko na lang si ex. Kagikaw nga ako ni Ili. Kaon ka itlog para sa imo lang siya mahulog. Sige, kaon da itlog. Di pagkalimti pares ang ako ni hotdog. Sili. Kaon ka sili para ikaw lang ang priority. Happy 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Oo, makaon kami sili! Labuyo! 虜になってしまえばきっとこの